Maayong adlaw mga suki natong tigpaminaw. Kini ang inyong amigo, Benz Garcia, ug welcome sa atong programa Ang Maayong Balita para sa Tanan. Karon atong hisgutan ang ordinansa sa bautismo, ang kahulugan niini ug ang sakto nga paagi sa pagbuhat niini. Sumala sa kasulatan. Apan sa dili pa kita magsugod, magampo kita aron hingpit nato masabtan ang mensahe sa Dios. Ginoo, among ginaampo ang imong pag-abli sa among hunahuna o kasing-kasing. Og hinaot nga ang among masabtan og madawat ang imong kamatuoran mahitungod sa ordinansa sa bautismo. Ang bautismo usa ka ordinansa sa Kristohanong simbahan nga mosunod sa pagtuo ug paghinulsol. Kini usa ka ordinansa diin atong ginasaulog ang pagkabanhaw ni Kristo. Pinaagi sa pagbuhat nga kini atong ginapakita ang atong pagtuo sa iyang paglubong ug pagkabanhaw. Ug pinaagi niini sa pagkabanhaw sa tanang mga balaan sa katapusan nga adlaw. Sa Roma 6, versikulo 3 hangtod 5 giingon. Roma 6, versikulo 3 hangtod 5. Wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismuhan kang Kristo gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Busa gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Aron nga sama kang Kristo nga gibanhaw gikan sa minatay pinaagi sa himaya sa amahan, mao man usab kita angay nga maglakaw sa bag-ong kinabuhi. Kay kun kita nahiusa uban kaniya sa pakisama sa iyang kamatayon, kita mahisama usab sa iyang pagkabanhaw. Dili ba kamo nasayod nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Busa kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan, kita usab magalakaw sa usa ka bag-ong kinabuhi. Kay kung kita nahiusa uban kaniya diha sa kahulagway sa iyang kamatayon, kita usab mahiusa diha sa kahulagway sa iyang pagkabanhaw. Kini nagpakita nga ang bautismo naghulagway sa atong pag-ambit sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ang bautismo dili lamang usa ka simbolo apan usa ka importante nga pagpadayag sa atong pagtuo. Kini nagpakita sa atong commitment sa pagkinabuhi nga bag-o uban kaniya. Sa Colosas 2:12 giingon, Kolosas 2:12. Nga sa gilubong kamo uban kaniya diha sa bautismo. Diin gibanhaw usab kamo uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa buhat sa Dios. Nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. mga higala nga tigpaminaw, nabanhaw uban kaniya diha sa bautismo. Diin kamo usab nabanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa buhat sa Dios. Nga nabanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Mga higala nga tigpaminaw, ang buhat sa bautismo naghulagway sa atong pakig-ambit sa gahom nga nagabanhaw kang Kristo gikan sa kamatayon. Kini nagpakita sa usa ka pagtuo nga kita usab mabanhaw sa katapusan nga mga adlaw.
Usa ka importante nga punto nga atong hisgutan mao ang paagi sa bautismo. Ang kasulatan naghatag og klaro nga pamaagi sa bautismo. O kini mao ang immersion o paglubong. Ang immersion nagrepresentar sa paglubong o pagkabanhaw ni Kristo. Ang lain nga pamaagi dili gayon makaangkon sa hingpit nga kahulugan sa buhat ni Kristo. Roma 6:4. Busa gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon, aron nga sama kang Kristo gibanhaw kikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa Amahan, mao man usab kita angay nga maglakaw sa bag-o nga kinabuhi. Busa mga higala ko nga tigpaminaw, kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa Amahan, kita usab magalakaw sa usa ka bag-ong kinabuhi. Kini nagpakita nga pinaagi sa paglubong sa tubig atong gipakita ang atong pagkigambit sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Mga higala nga tigpaminaw, kini usa ka importante nga butang nga kinahanglan nato masabutan niining bautismo. Importante usab nga masabtan nga ang bautismo musunod sa pagtuo o paghinulsol. Ang buhat sa bautismo walay pulos kung walay pagtuo o paghinulsol nga nag-una niini. Ang atong pagtuo kang Kristo o ang atong paghinulsol sa mga sala mao ang nag-andam kanato sa pagbuhat sa ordinansa sa bautismo. Ang pagtug-an sa atong mga sala o ang pagtuo sa buhat nga gibuhat ni Kristo alang kanato naghatag og kahulugan sa bautismo. Kini usa ka public declaration sa atong commitment sa pag-alagad og pagsunod kang Kristo. Mga higala, hinaot nga pinaagi sa atong punto. Mga higala, hinaot nga pinaagi sa atong pagtuon karon, nasabtan nato ang dakong kahalagahan sa bautismo. Ang bautismo usa ka ordinansang nagpakita sa atong pagtuo sa kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo. Og ang saktong paagi sa pagbuhat niini mao ang immersion sumala sa kasulatan. Ang buhat sa bautismo nagpakita sa atong commitment og bag-ong kinabuhi uban kang Kristo. Kini naghatag kanato og paglaom og kasiguruhan sa atong kaugmaon. Kung wala pa kamo na bautismohan, hinumdumi nga kini usa ka importanteng lakang sa pagpakita sa inyong pagtuo og pag-alagad kang Kristo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa karong adlaw. Hinaot nga kamo nakadawat sa bag-ong pagsabot og inspirasyon gikan sa atong mga pagtuon. Kini si Bench Garcia ug kini ang maayong balita para sa tanan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, mabuhay ug mag-ampo kita kanunay. Ayog kalimot mga higala, ang bautismo usa ka ordinansa nga puno sa kahulugan ug gahom. Mag-uban kita pag-usab sunod adlaw alang sa inspirasyon ug mga pagtuon. God bless us all.